Happy birthday to you. Katas na Naibi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Good morning guys. Padung ko datos ubos silas nanay. Kay mo greet kog happy birthday Mother Earth. Birthday man ni karon. Ikasay sinta sirado. March 31. So ugma pa ni na ma-upload guys. Mo greet kog happy birthday ni Mother Earth. Yes, bye. Nanawag mo sila rin pamahaw. Good morning. Good morning Kimiat. Good morning. Good morning. Good morning Yantot. Sis tabangan. Sis tabangan. Ang mga bataot. Happy birthday Mother. Hi cake. Naku na cake. Guys. Yan, may cake. Pila na mong edad nay? Sinta sirado. Apply nas nanay guys sa senior citizen. Sa Sinta nas Mother. Dai biko guys dia. Para lamia kadug biko dia. Dai biko, skabiche, o pansit. Ya guys. Matugay ra kay na nawag og pamahaw dia naman din nilutos madir. Hamanta dari kan saksik mujus iring. Nah, baru ini kecil. Saksik mujus iring guys sayang. Mamahaw sa mi dari ila nanay guys kay dia naman din nilutos Mother. Yung birthday karon ka 60. Ka 60. Diyan sa guys, naghuman na magpamahaw si nanay mo at tumida dun sa kuan, barangay hall. Kay mag-orientation mi karon. Tapos saan kuan nanay sa kalahi nay? Sa kalahi na si guys mo naghanggiingan sa unang giapil kog lista dana. So hala mga asudlan kay sayang. Sugot mas papagabril to mas puygay isang kauban. So sayang man pud kadto guys. Nadara man daris deu. Dali ako kung makauli. Tag-upat naman siguro ka oras. Munang mo, kuan ko guys, kay sayang ka adyo. Unsa kuan na kaadlaw, rag pito na po, manana ragad. So unsa mahibawan na ta guys, so pila mi kaadlaw, kay mag-orientation mi adto sa barangay hall. Unsa mo ditso na laman pud mi og. Adi di ay. Ini kung mag-orientation, murag mo ditso naman siguro nay no. Ini kung mag-orientation, ditso na ba? Lagi, ini kung mag-orientation guys, ditso na. Muna magdaan ako guna. Magdako guna dato daan or silhig. Guna na laman paniguro guys. Para matog ibait-bait tong hangguna. Mazo nang katagbot-sagbot matumba. Gusto mo? Ako'y regalong nanay ron kay bawa namang gagawin. May magigastuan rong panahon na. Daghan man mi dari guys, dari sa mga silingan, daghan mi dugay na nang sa una pa na nga kuan. Nang lista na sila da nang kuan na sa kalahi. So, mga naghangian sa una nga na-appeal kong lista katong dito paganis papagabris Manila dana. So karon pa si na kuan ni. So karon pa mi ma-appeal dana. Karon pa mi makatrabaho. So mo nang ahang asudlan kay sayang. Di ara man pus deuw. Lain man po tong gisid lang papagabril kay kuan man to kalahi to nga daris project sa kalsada. Turo ba si na kuan in taon. So guys, inaghuman na magpamahaw dari guys. Wato na miss nanay. Kaya mo orientation may una. Nagkahuman, dito na guna-guna na ito asa may dapit ipang-assign. So kita-kits na naman tayo dito guys. Mahaw pa di mahaw tanin jo. Yeah. Skabiche nga hawan. Dakang tilapia. Dapoy pansit. Happy birthday Mother. Nang ika 60 years old karong adlaw guys. Dali na mo day. Ilia. Biko, iskabitse, pansit, and hinalang. Nana guys, naghiwaan nas nanay sa cake. Biko laman may cake ni nanay. Kaya waman bika palit og cake. Kaya na may mga trabaho ron. Wapon may ipalit. Unsa na laman inaghuman nagkuan. Naghuman na magtrabaho, tao palit og cake nay. Puhon. Nandiyan na laman makasweldo ang tao palit og cake ha. Masama ra ba na manaan? Baga gani yung makasweldo ta. Kung makatrabaho ta, problema yung bay trabaho kaya wa jud ta ipalit, guys no.
Guys, dahil kamang baon ni Nanay, Biko. Yan, damig baon kay mo dito meron ng trabaho. Hindi ko mag-orientation na mga trabaho man may largo. Bilin nas diyan, agsi iliyat pa, aturan din dito sa bahay, ito mas kuya, tapos papa. Dali-dali ra mas mama unza ha. Dali ra ko ha. Work mama, arong natay, palit og kuan. Balik ka dali. Kasi pag di mo balik. Dabukit. Magdagkik? Amo, kung na magpautang og cake. Ma, palit Kung may cake, be. Ha? Palit mo board. Kumuno magkasweldo na ta, ha? Kapalit naman ko sila burger guys. Dapat isa cake, dapat isa burger. Grabe naghanag request o pagari ka sweldo. Pastilan. Kari sa laman kina Biko, lamiino ng Biko. Mamahatan ninyo guys. Guys, aron naghana ka jug ikog sa hawan ya. Di ah. Dapod. Dapod. Galumbay guys ya. Hala naghana. Tapos ang mga atos bay duha ra to kabuk guys. Lagir na. Tubig, be. Ha? Dapat kinadak-an ya. Mga nabagong kuha karon guys ya. Mutugi iskabitsi. Muna ni guys, giiskabitsi guys kanina. Kari tilapia ni tayo no. Tilapia dah. Jadi apa gi? Tilapia dagat na. Ay tilapia ni sa dagat sa guys na kay nang mas nang wan man sila nanaan sila to manghud dito sumpay sa dagat. Tung na ay suba ba? Sumpay na sa dagat. Mo ni kuha dia. Nagkari mo ni sa guys gi. Tunuan, sinuban nga hawan. A few moments later. Bless us, O Lord, from this thy gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Name Father, Son, of the Holy Spirit. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Katas nanay bi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Mother Earth. Happy 60th birthday. Wala man may blow the candle, guys. Kay bawa na mo. Sige na, mga anak tanin jo. Mahota. Kananay. Ay pansit ni Mother, guys. Yara lami ang kagulay. Batata. Nagka-arsada biko. Luto sa kaya kabuhiin ka na ng biko. Kara Ilya, kaanday, kumbati. Long, dali na long. May malarga na Miss Mother Earth. So atos na imong birthday dito guys sa among trabahuan. Wala man ay. Kara na. At least hatagan ka no na igmadong panglawas sa kay tasan, mga mga importante. Yes no. Dali na long, lingkod na. Pag ikaw tayo paglingkod. Dari ka, dito. Nganta din jo, mahota din jo guys. Kay mga layas na meros nanay, mo to na mis amang trabahoan ron. Kapatid mo, ha? Dagka ka jo guys, skabitsi. Lamian ang tilapia na. Kakabit. Nganta guys, mamahota ninyo. Mga simple ka nga celebration ni Mother sijang ikasay sinta nga tuig galing kalibutan na. Aray, day. Senior citizen as Mother. Aray, katang birhag gamay. Nagtilak yan, eh. Kana. Umanday kang mga manghud kay to man ang gitarbaho. So kamera dari. Mahota mahaw. Mama? Tayo, ano? Nganta guys. Ako na. Nganta. Hindi ko ha. Dali na mi. Kaya pa utalas kim trabaho ba kuno ko. Dali raman ko 4 ka oras. Utangan, pansit ang biko. O man sunod si Kuya Gael sa pagpag-Abril bawal po nini sa guys kay mga uwilan biko bawal. Parang pansit samot kay nay uwil. Skabitsi samot kay ito dagkuan. Pa may jang inanunan dadto sa papinilaw uwi. Utangan ang pansit. Samot. Utangan. Uwil. Harang dadas Kuya Gael ladtog pansit ug biko. Oh, sunod pa ilang iba na lang papa. Oh. Guys, mo ato na ko. Anira mo pa ha. Namas Kuya Gael. Anira ka pa der. Atong tawag lihik-lihik ha. Oh, hanaging na sa tay. Ato na ko guys, ana hilang bijaan ka ni.
Mato na ko. Ito na sila nanay naguna. Ano na ko pa? Ito na sila to. Mga kauban. Ano dia nagbata dahil sila. Gaban-uban si Jitro. Ano mo? Imo ganing pansinan na magpapugas na nimo. Magpapansin man na si sa guys na. Nawag na nanay ko no nanay. Ano man? Ano? Hoy! Makautot unsa ka? Hoy! Ngano? Ngano? Ngano man? Guys, nagpasirox ako sa mga ID. Kaya kinahanglan nanday kunog na ipasirox nga kuan ID. Mang valid ID. Ano pasirox ko karidot. Nadar sila sa madami means. Babaw. Mo na yung mag-ipasa na sa barangay room. Then na guys, nahuman ako pasirok sa mga ID. Yeah. Magidag ka na na yung kag Jamila. Then na. Kika yun guys. Tumaton ako sa barangay hall. Kaya tuwa na sila ng una. Una na sila sa mother. Guys, nag-orientation na mi guys. Sa barangay hall. Naghanakasok tao. Programa ni DSWD. Okay. Karon, ako kayo mo na ni kagawan. Tupat, half day. Nalagay ko ano, di mo. Half day. Nakatubad man. Half day ta. Pero di mag-inisip ko si kalahi ka. 8 to 12 mo, bahala ka lang inita. Maghilo yun ka. Pwede mo sa Jotan Pangilo, alas 7, muundang sa pulpul mga alas 10, alas 11, iinit na, busilog. O kaya may anak, bubalik, inagkaunto. Dinig na di naman, nakatrabaho na ugang, hindi na bubalik. Bubalik, kahit kami mismo, mag-check. Okay, magsugod naman, pwede o dini o alauna, pwede. Basta kay, ano yung sunod yapon ang Unto or ang kalis ha. Pwede masunod launa, hangtod ba? Okay, alas 4 or gani. Alauna to alas 2 misa, alas 2 pwede. Okay, si pangtawag na gamang mga ngan. Napay batang uban-uban na si pangidkip si Ang Jamila. bilis kinyo. Ang bilis. Ay naman. Ha? Abor kinyo. Panabanan ka. Panaban eh? Nagana pa ka tao. Tanan mi ganitanan mo yung manarbaho guys, ganitanan. Apitos mother. Guys, nahaman na may orientation. So Lunes na day ko no magsugod. Abi na magkaron mo trabaho dajon di man di ay pastilan. So Lunes na pohon. Kita-kits taratos. Atos airline may magkuan guys guna. Bibo kaso kay daghan man day kaso. Bino, apil si Jitro. Apil si Jitro niya. Jitro, apil ka Jitro? Muli na mi. So, Lunes pohon. Kita-kits. A few moments later. Diyan ako sabay guys. Mapay ang pag-abot. Mazugari kay dihay ning pasakay na mas Jamila. Gipahits mi tamandares bay. Salamat ka Adjo. Ay, grabing inita, luoy pas Jitro. Nagban-ban tawag batang gamatoy. Kaya may magbantay, pero gahang inig ka Lunes, agahang manghud na mo trabaho guys. Si Jamila ra mo ining kuan kay sayang mampud din jaga pulihan ug lain. So diha ning kuan si Jamila, si Jamoy ning present didto. Kung di mapulihag lain ba. Na to pas mother, uban pa ni mother. Birthday rong nanay. Nagluto sa ganihag pansit ug hay iskabichi ug biko. Sa ganihag guys, nag-prepare mo ko sang bawon di amo ni hang bawon ganina di ang sa hotdog ug itlog. Adto na laman guys. Unta tong trabahoan na po kaadlaw. Paderno. Is Papa Gabriel Dargi. Huway. Huway in taon. Paderno, maadto na lang to no. Kadlaw. Okay ron pas papadari kay namas Kuya Gail. Ha? Yaw. Sa ko ba?
Ay, dyan si Q, guys, diya. Gamay baji. Ikaw si Q ni Papa, be? Ikaw mo ibantay ni Papa? Ilia? Garaan. Ang sikat-sikat yung gamay gusto, Papa. Palit day ko unsang kuan. Kanang isang guspad. Katong ipuli dari sa kuan. Manakalipat ko to sa merkado. Tilan, nakalipat ko hapit. Ako dali-dali. Ang taon ko kay... Yun man lagi Lunes pa. Lunes pa man mo kuan, guys. Puhon, nagka-Lunes. Mahinahinay, may baklay dito. Katong mga kaubanahang taga-dari. Pero no? Alas 7, magsugod na may baklay. Alas 7 kapin. Alas 8 ag-in. Alas 8 ag-in, guys. Lagi. Madyo lang maghang manghud. Maka-hits kung sakay motor. Yes, no? Kay lazo-lazo po doy. Ingon pa dinig. Tapos unahan pa sa merkado. Padung puti. Ha? Tiyaw. Yatad ko na kung papagabaril, guys. Tiyaw. Baga doy. Pagpunsa, uy.